Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit ug ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si JR. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan sa kabukiran. I love you, Lynn. JR, Manay tinuod din, ganahan kay kunimo. May chance ka kunimo. kuan JR. Pwede hatagan ko ni mo gigayon sa pagkunaon na. Okay na, way problema. Andam ko magpaabot hangtod kamo sa aka, maluoy na ako. Ingon ana ra ng mga babae part pagaygahi ba bisag may gusto gud. Mao lagi part. Ako ba nimo no? Ay nang ginag lung sugturo lay kana. Mayon ta part. Aning gamot gyud kay daghan ra bang nakagustuhan ng Jubilin. Lynn, kumusta naman ta kung giingon nimo? Ha? Wag ka maluoy na ako day. Taud-taud dabi ako nanguyab nimo. Ang tinuod JR. Naluoy naman ko nimo. Mo ba? Nga sa ato ba? Imo na kong gisugot, ha? O JR. Uyab na ta. Salamat, Lynn. Imo gyud taon kong gisugot. Salamat gyud kaayo. Wa, ingon bitaw ko nimo nga sugto na ka ng Jubilin. Lipas sa bitaw kay ko bay kay gisugot yung Jubilin. Bay ribok. Congrats mo bay. Salamat, bay. Lynn, di ka busy? Okay ra, nga naman di ay? Manuroy unta ta? Sige. Asa mo ta manuroy? Oh, JR, nga nung nanood man tayo ng kwarto. Nahadlo ka? Nakalitan na ako. Ingon magud ka nga, manuroy ta. Kuan karon lang taod kay gikapoy pa ko. Mamahuway lang una ta din eh. Ha? Dali be, napad na ako. Dugay na kay kung gusto mo kako sumahawak ni mo dahi. Jubilin, I love you. JR. Ikaw ha? Bugoy kay kada. Ingon-ingon pa ka nga manuroy ta niya. Lain di mong tuyo. Nga naman, nagmahay ka nga. Dunay na hitubo nato. Wa man kay love biya ka na ako. Salamat, Lynn. Lynn, dugay-dugay na magitangan ka uyab. Magminyo na lang ta. Ha? Gusto na ako nga magminyo na tang duha kay gusto na ako makakita og liwat. Kaya na di ko ni mong buhion. Oh, kaya kayo. Sige. Magminyo na ta. Ha? Mabdos na ka? O dong. Wala ko regla ha. Unya, nagpalit mo ko pregnancy test. Positive yun. Di ko mauna, happy na rin kumahin mong papa. Yes! Hello, uy. Yes! Nalipay lang ko dahi nga, happy na kumahin mong amahan. Lipay kay ko dahi. Dong, nangita beto si rebook ni mo. Nga naman dahi. Ambot lang. Pagkikitai lang. Salamat itaw kay nakikita ka gyud nako. PGR. Nga naman dahi, very book. Mingaw ako nimo bay. Kay sukad langan. Minyo na ka ba? Sam. Di naman ka magiinom nako. Oh, may kalainan na gid ba, basta minyo na ta. Sabot ba ko na bay? Pero katagil lang ko gamay nga tayo ba? Mingaw ko nimo. Oh, kana rum di ay. O sige, inom ta, pero gamay lang ha. Kana.
Dong, may ihangyo unta ko nimo. Unsa man na, day? Kung mahimo ba, ayaw na pakikinom sa imong barkada. Minyo na baya ka. Maayo man na si Rebo kay litaw man na. Ay kabla ka, day. Mulihayin ako. Salamat, Dong. Day! Aray! Oh, day! Naunsa man ka? Day! Sino ito mo? Dong, Dong, sakit kang akong tiyan, Uy! Dong. Hala! Mga anak na dali ka, day! Dali! Dado na ka sa ospital, day! Dong, may anak na gid ka. O, day. Huwag abinin mo. Dako kay akong kalipay, day. Kay matawag na gitong pamilya, day. Maayo ang tagili ka mausab, Dong. Uy, di ka na may tabo, day, no? Kay love na kay ka, day. Huwag ang atong anak. Day, may iyang niya unta ko nimo. Unsa man na, Dong? Nagkadako na magkurang atong gasto, day. Ya, nagkadako sa atong anak. Mawang niya unta ko nimo, day, nga mubalin ko trabaho. Ha? Asa man ka mo trabaho? Buhat ko sa amo, day. Sa Davao. O unsa? May man ko dito, day, kay may masudlan kong trabaho nga dako-dako og sweldo. Unya. Kami ra dinhi sa Leyte. Sige lang, day. Magtawagan na ilang ta. Di man sa kaangay nga mabala ka din, day, kay nabay mo mga ginikanan din, eh. Sige, Dong. Pag-amping baya dito, ha? O, day. Huwag ikaw sana pag-ambing sa din, ha. Huwag ang atong anak in taon, ay pasagdi. O, JR. Kano sa man ka malarga? Ay, salamat in taon. Nakasuod na yung kong trabaho din sa Davao. Inig-sweldo na ako magpadaya din kong jubilin. Day, kumusta na? Okay na, Dong. Salamat din sa kwartang imong ipadadong. Ikaw lang bahala na, day, ha? Ang importante nga, mapalit nimo ang panghinanglan di sa atong anak. Dong. Oh, day, mubalik ako sa akong trabaho, day, ha? Magpadalang niya ako ni mong kwarta kada sweldo. Sige, Dong. Amping diha. I love you. Love you, day. Taon-taon naman ko din sa Davao, day. Upauli na ako sa Leyte. Di lang ko magpaibaw ni Jubilin aron masurpresa siya. JR, niya ka? O, day. Wala ko magpaibaw ni mo aron masurpresa ka. Uh, Hay mga to anak, ha? Kuan, di adir sa sod. Unsa man ka? Huwag ka malipay nga nauli ko. Ha? Nalipay man. Mingaw na kay ko nimo, day. Dali, Dribi, kay gimingaw na kay ko nimo. Hayog sa mukbi. Naunsa man ka? Hindi ka pagakos na ko? Kapoy kay ko eh. Daga ko gitrabaho ganing adlawan. Ay. Sa mga tabo ng Jubilino eh. Maram ni siyag na usab. Dong JR. Uy, nga mo ni silingan nga nagsunod na ako. Nang! May nga daw diya!
Ay, diin man kagikan dong. Dito ko sa merkado nang. Ay, kadus amang ka naabot. Gahapon pa ginang. Maayo kay nauli na ka. Oh, nga naman din nang. Ay, na may tighuongan ng imong asawa samtang wa ka din, he? Unsa ko'y tighuong nang. Ay, binuang diyan nang, oy. Ay, wa ko magbinuang nimo. Nag-uyab-uyab ng asawa nimo. Usa? Kinsa man yung uyab nang? Ang imo rasang amiko, si Ribok. Oh, usa? Tugan! Sakit kay na kong bukton, ha? Tugani ko! Tinood ba nga kung nasairan nga uyab mo ni Rebok, ha? Tugan na yun! Oh! Sulpahis ka! Kanang imong nang gibuhat ako, ha? Kung sa may saan ako ni mo, mapatay ti kang bayana ka! May patay, bay! May patay! Kay patyon na sa mga! May Rebok! Sa ilo ako, bay. Kinakasa ako ni mo. Kanang imong nang gibuhat, bay? Amigo ka ita! Unya kahimo ka sa pagluib na ako, ha? Imong gikaw nga ako asawa! Sa ilo ako, bay. Ang kuno na ko. Dugay na kung nakagusto ni Jubilin. No, Ug swerte ka, kay ikaw ang nakaangko niya. Pero wa ka pirme sa iyong kiliran. Tuwa ka sa layo. Ug ako ang kanunay niya gikauban. Ikasulti-sulti, aron mawa ang iyang kalaay kay tuwa ka sa layo. Hangtod na may nahitabo na namo. sulpahis mong duwa! May pasagdi na lang eh. Usa? Kay may umaabot sa sabing anak. Usa anak! Mabdo si Jubilin, ug ako ang amahan. Mga sulpahis mong duwa! Ha? Pasiluan na lang ni JR. Sulpahis mo! Waning lamin nga akong kinabuhi. Wala sa kuy gana nga trabaho. Gusto, upauli ko sa amos Davao. Wato ko sa bukid. Makikita ko sa kong higala. Mao din hinungdan nga naabot ka sa bukid o nakikita ako. O higala, gisakitan kayo ko sa gibuhat sa kong asawa. O si plano nimo. Gusto ko malimot sa ilang gibuhat ako. Gusto ko nga mutipon ko sa inyong pundok. Nahibaw ka pa kung usa ka pait nga mong kaimutan sa bukid. Wa kay mayong kaugmaon kung mutipon ka sa mong puno. Kaya ginukod kami sa plawod. Bahala na. Basta anin ako mutipon ninyo. Pila na katuig nga nitipon ko sa mga walon. Di magyapon ko malipayon din eh. Kailan Junior? Patawag ka sa itong labaw. Higala, Higa na GR. Nakita na ko nga dili ka malipayon o pala mo. Iyo po gusto imong kagalingon. Hatagan ka sa imong kagawasan. Pagita imong kalipay. higala. Ihatag ko imong kagawasan. Ug pagpuyo ng malinaw. Salamat higala. Nibiya ko sa pundok nga akong gisudlan ug ni-surrender ko. Ug sa pagkakaron, may lain akong pamilya ug malipayon kaming nagpuyo. Dini na lang ko utog og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RNN. Mao kita mga higalan, kaagi ni GR nga taga Davao de Oro. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagkawahan sa kabukiran. Pagkagising mo sa umaga